Panagot na ko niya, Brad. Naman. Gibuhat na nako ang tanan. Giadto na ako sa ilaha, giyam-iran ra ko siyang ginikanan. Sakit kay una-una nahurot akong gismil. Dili na ko madawat kay siya man unta ang akong happy feel. Pero ngano, nakita na ko sila ganina sa sementeryo. Nanagkot. Ug akong gibaklag. Ang gidagkutan na ay nakasulat nga pangalan. Ang nakabutang nga pangalan pa gyud, sakit kayo basahon. Kay Ronald. Unsa man patay nako? O gidagkutan niya dito tuyo kay patay na iyang gugma sa kuha. Nya nag-post siya sa Facebook. Grabe. Malipayon kay siya uban tong lalaki nga iyang kauban-uban karon ambot kin sa tong lakiha to. Sana all. Wa siya kabalo sa akong gibati karon nga magsige na ko gila. Di lang nako ipakita. Wa siya kabalo akong gisalod akong mga luha. Pwede na isabaw sa prisko nga isda. Giayo man ako to siya, bro. Buhat na yan. Bunta ko to hapon, sundo na ko hatod. Di na to mamasahe sa pedicab. Di to maboard sa ako, basta ako yung kauban. Di to magig panguy up. Pero, pagkawag yung ayaw ng bayana yun. Gusto ko mo hilakon, pero di ako kahilakon, Brad. Gusto may matambag yung mga ng bayana nga. Ilisdan man ko niya. Kailan man yung ka na, igagaw mo yun na mo, por suso mo yun mo nang igagaw, ha? Asa man ka mo dapit sa kuha sa iya, ha? Iya. Marami po ko, Magbulag na mo. Pero, ate krabitaw. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.